Gidawat nililuan Cebu Mayor Cristina Garcia Frasco ang nominasyon aron mamahimong sunod nga Department of Tourism Secretary. Samtang dako ang kalipay ni Cebu Governor Gwen Garcia sa pagpili sa mayor nga DOT Secretary. Ani ang report. Dili lang tungod kay inahan, kundi tungod kay usak ka sugbuanon, mapasigarmohon si Governor Gwen Garcia nga napili ang mayor sa liluan isip mosunod nga Tourism Secretary. Suma ni Garcia nga una siyang nasayod sa kalambuan dihang gipahibaw siya siyang anak kinsa mikonsulta una kung angayan ba niya dawaton ang posisyon. Matod sa gobernadora nga haom sa posisyon si Mayor Cristina Frasco. Dili tungod kay anak niya siya, kundi doon na kini kaugalingong katakos ug lig-on sa mga gipanghimo nini. Napamatud-an na matod pa sa iyang anak base sa mga kalampusan nga naangkon niini sukad pa sa iyang pagkabata, estudyante hangtod na sa public service din nahimo kining mayor nga nakaangkon og mga pasidungog. Masaligon ang gobernador nga mahimo siyang anak ang tahas nga pamunuan ang turismo sa nasod. This is such a huge vote of confidence on the inroads, the initiatives, and the progress that Cebu has been able to accomplish despite the challenges of the pandemic. Samtang giklaro ni Governor Garcia nga dili siya manginlabot bisan unsa mahimuon sa iyang anak sa hupta nini nga katungdanan. Nasayod na kini sa iyang pagabuhaton. Mipahimangno usab ang gobernador kinsa man ang nagtinguha nga muduol kaniya ug magpatabang aron makasod sa DOT nga dili niya tagdon. You know, I will not be a meddling mother nor a meddling governor. I will let her be and be her own person because I have full trust and confidence in Cristina. So let this be a warning also to those who want to get positions in the Department of Tourism. Please do not forward your applications to me because I have no powers there. Samtang gidugang ni Garcia nga nakabango na ang lalawigan sa sugbo sa natad sa turismo ug nang hinaot nga padayon ang pagsulbong nini nga mao'y dugay nang gitrabaho sa provincial government bisan pa og nakasinati sa pandemya ug sa katalagman. Samtang gidawat ni Mayor Frasco ang tanyag nga mamahimong sunod nga DOT Secretary human kini itanya kaniya ni President-elect Bongbong Marcos kagahapon. Mapasalamaton niyang gidawat ang tanyag sa pagpanerbisyo sa maong dakong kapasidad. Mato ni Frasco, nasaksihan niya dinhi sa sugbo ang epekto sa pandemya o mga kalamidad sa turismo nga usa sa nakapalambo sa ekonomiya. Kauban si Philip Patricio ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.